Hi, what's up? Mayong buntag mga kapobre, o kumusta mo diha? So, napaghihuman na ito panglawag sa tuwang manok. Atong delivery gahapon, wata mag kuan, dugay kay uwan. Igor gid taon ta nakapalit og kuan bugas o lawag sa manok. Mong deliver pa man ko niya. Kapoy naman mura magduka. Nawanan matagamay gid sa tuwang kuan. So, update sa buwang manok diri ron. Kaya mong manok gagmay na giulian man. Giulian sa kong ugangan. Para pista ko no. So wala diri oh. Itong gagmay nga 5. Ako na lang di sugot na lang po ko ibaligya kay luoy sa sila dito. Sila yung mabuhi-buhian, mapakaon-kaon. Magpalit sa taglaing 5. Oh, 5 baron or napuo pa ka diha. Butang na to dari. Wan. Sabaoy. Tay kalingawan sad. Nasto kay pikit ako sa ano panginabuhi. Sa lawog. Dagko kay kao ng dagkong manok, mas ubos. So Sabado mga kapobre, kami duty half day ko naka-deliver kay nagkuan ko sa bata gamay. Ito mi sa barangay daghang kami giadtuan kay kuan lagi sa mong iring diri ang buang ayo. Ang batang ulo ba diri. May gani kay wa samad na bunog ra ba. Karon maintag na ng adras barangay patanaw na mo. So ako ng asawa mo adto kay ako may trabaho na sad. Para dita ka absent. Grabe ni ato ang kuan oy. Ito ang mga light intention. Ang labay ng mga iringa eh. Ako ang asawa ring na ni panglabay ng iringa ni bata. Samo kayo. Ang kaban pa. Ang inutang pa itong isda. Ang kabun pa yun. Ang kapait. Mala na. Oh. Apil mong ikaw. Sige. Hi be. Oh, di man di ay. Hindi. Hindi. Hila ka mga hindi eh. Tapos magkuha pa ko sa kong bag dito sa motor mga guys kay kuan. Ako tong tanggalon kay para awa siya tag-deliver ron. Hindi sa tambos sa line ron gabi eh. Kay kapoy ang kalawasan ni pobre. A few moments later. So, what's up mga pobre guys? Dara tangtang na ko ang bag. Uy. Lahirap hindi. Hey. Sorry na ko ta sa ako ang vlog kay karon ning update ta ginagmay ba niya. So, din mo tama no, may buntag ng tanan. Bye bye, God bless.